Naapil na mahinon ko aning hitabo ay. Mister, kisa gani atong pangan? Litoy sir, Litoy. Apelyido, sir? Badinas. Abadinas. Diha ka sa mong panghitabo, Oo, sir? diha ko pagkahitabo ana sir oy. Kay diha manggid ka, sir. Diin manggid ni nahitabo. Sa Libon. Sa Libon? Kalibunan ba? Sa Kalibunan. Yun na pa, sir. Kanong naabot man ka dito? Nalibang ko anang hitabo sir. Kuratan mo gani ko kay hingkalit lag buto. Ang maong buto, pila ka metros gikan sa imong gikalibangan. Ako ka na sir. Kanang imong pangutana sir, maglisod yun ko. Kung pila ka metros ang nahitabuan ngadto sa kong kalibangan. Maglisod yun kong tubaga na sir. Bana-bana lang, mga pila ka metros. Andi po ko kabana-bana sir. Grabe. Di yung kakabana-bana. Kailan mo kakagmetrosan? Basta di, maglisod kong tubaga na sir. Unya, unsaon maninimo nga ikaw may witness sa mong panghitabo? Kaya may bawaan pa dahil sir nga may tabo na. May paggada kong metrosan sa kong pagkalibang.